Vietnam nagkonferensya si Bugipakita kung abayot si Obama at ang iyang asawa nga si Michelle Obama ay lalaki. Nagtago sa damit ng babae pero lalaki siya. First time sa history ng Amerika as a Christian nation nga nasod na abtan sila, nagkaroon sila ng presidente at mauning mubungkag sa Amerika as a Christian nation. At dahan-dahan na influence kita kay nagsunod-sunod tani aning mga first world country. Tanawang mga simbahan nato kung unsa na lang ang mga gimmick, unsa na lang ang mga pamamaagi, tanan nga mga doktrina na wala na, nagkalangkakas na, tungod kay walang paglutos, nakalimta nato ang gibayran nga dugo sa Lord of all. Reverse na! Even in the Bible, reverse na ang ating mga Baptist. Samot na, of course, ang mga dili Baptist kay wala na sila nagtagad o nagbarug sa tama na pulong sa Ginoo. So, mauna yung pinakatabi ko karon. Give me another 45 minutes, the reversal of the Baptist. Imbis untang mapasakata, imbis untang ato ang pingan kay gipangimatyan sa atong mga forefathers, ang doktrina ng atong gidala karon. Nagkaroon ta ng Bible karon. Ginasunog sa una pag nadakpan ka may Bible ka. Karon nanong nga naging naana sa atong mga kamot karon tungod sa ilang pakipagbisog. Namamatay sila may Bible na ka. Hindi na ka magiging ignorante sa mga kamaturan kay naana ang Bible nga matunan. Amen. Amen. Pangalandungod, wala ka gyapon ginatagan ang Bible karon. Naghimo pag negosyo ang ibang mga reliyon. Hala, sige, translate ng mga bago nga Bible para bungkago ng atong pagduo diha sa Ginoo. And that's why na-reverse na ang atong Kristyanismo. Kung sa mga reversal nga ning atong makita sa atong panahon. Number one, attacking the Bible. Ha? Ang reliyon karon imbes nga muwali, atakihon nila ang Biblia. Nga nung atakihon ng Biblia, nga ang Biblia ang ginatawag nato nga pamamaagi nga makaplagan nato ang kamaturan. Kristo mismo nag-ingon sa John chapter 5 verse 39. Unsang ingon ni Jesus Christ about the Bible. Ano ang importansya ng Biblia? Ingon niya din sa verse 39 sa John 5, search the scriptures o sisaan ninyo ang kamaturan o ang kasulatan. For in them kay pinaagi ni ani, ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. Sa Bisaya, paingon ni Kristo, o sisaan ninyo ang kasulatan ng Biblia, kay maukini ang magatudlo ka ninyo, makaplagan ninyo ang kaluwasan, kay maukini ang kaluwasan. Yung nagtabo karon, doktrina sa tao ang ato, Panginoon. Kwaon, tuuhan, imbis nga ang pulong sa Ginoo nga mao ang makatudlo sa ato sa tama nga dalan. Attacking the Bible is one sign of reversal or apostasy sa ato nga panahon karon. Daladalag mga Bible ang relihiyon pero wala gabasa. May mga pastor nga muwali-wali pero dili mao ang ginawali. Agad sa mga membro, wala kay balo. Dili kumamahay ang mga membro sa mga reliyon karon. Kung ano man, wala sila alamag sa mga butang na doktrina sa Bible, kay mismo ang ilang pastor wala na nagatudlo sa tama doktrina sa Bible. Kung ikaw karon naa dini nga naa ka sa isa ka relihiyon nga wala ginhatagan dako nga pagtagad ang Biblia, nga wala kamo ginatudloan sa Bible doctrine, gawas niya ng reliyon pangita ng usa ka Bible believing church. Amen. Kaya wag yun na ayok, sultian ta. Ha? Wag yun na ayok. Di kagyod unya magtubok ni anak kay ang Bible, wala ginatudlo o tama. In fact, ginaatake pa. Paano ginaatake ang Bible? Mag-translate sila ng mga bago ng mga modern versions. Ha? Mag-translate sila o mga laing-laing version. Ang uban nga simbahan, dili basahon. Ang uban naman nga simbahan, ila i-despise ang Biblia, o Bible, Bible, basta may pagtuot na sa Ginoo, okay? Paano ka magtuo sa Ginoo kung walang Bible? Yeah. Ay ang Bible ang magtudlo sa iyo nga tuuhan ng Ginoo. Yeah. Oh, hindi pwedeng i-tackwill mo isa likway mong Bible. Ang iba gina-criticize, gina-atake. Ang uban naman, gina-kopya, counterfeiting. Meaning ginakopya. Nauso karon ang mga BCD na China made, cellphone na China made, may mga kwarta na ginakopya ng kwarta, piki ng kwarta, daghan ng Bible na piki, at
kita nga mga Baptist, isa lang ang Bible natin. Amen. Ang King James Bible 16. Amen. Amen. Kay maukini ang authorized version, ang pinaka perfect word of God. And that's why daghan ang mga suko sa ato pag nag-issue ta ng Bible version nga King James ka. Kaya nga naman, daghana sa ila ang naggamit ng mga piki nga Bible. Amen? Amen. Ikaduwa nga klase nga reversal ng Baptist karon, persecuting the Anabaptist. Nung nagsugod ko din sa Cebu, pertina daghan ang mga nag-persecute sa ako. Mga kapwa pa mga Baptist. Kaya stricto puno ko kaayo, sobra kaayo ang baruganan, daghang mga charismatic, Pentecostal, mga liberal nga mga evangelical churches, nga dili mauyon sa ato, kaya nga naman, dili ta liberal ang tudlo nato, talagang kung ano ang gisulti sa Bible, panindigan nato, masaktan man ang masaktan, ang importante nga nagwalit ang kamatuoran. Ginasunod nato ang pulong sa Ginoo. Kung naarata sa panahon ni Jesus Christ, nga pag nagwali si Kristo, panganlan niya og mga anak kayo sa bitin, mga hipokrito kamo, children of hell, kuyawa na, manguli ta, mga suko ta, mangluod ta, mahiubos ta, kay sakit mo wali si Kristo. Kami nga Baptist, wa man gani kami gatawag children of hell sa tao, wa tagaingon nga mga generation of vipers, generation sa mga bitin, wala na ito na ginagamit, pero si Kristo nagamit yan ang termino. Inanang kaisog o kasakit mo wali si Jesus Christ. Kaya nga naman, gusto niya mausab ang tao, alon, na pinaagi sa kausaban, mahimo kang panalangin sa imong state, panalangin sa imong komunidad, mahimo kang panalangin sa imong nasyon, aron walang judgment kay panala sa Ginoo. Nga naman, nga grabe ang judgment sa atong nasyon, kay puro na mga hipokrito ang mga senador nato, puro na mga hipokrito at mga kurak ang atong mga kongresman, halos sila na lang nakikinabang ng kabanang bayan, hindi nila ginagamit sa mga proyekto, mauna nga ang Ginoo wala na lipay, gipadalaan ta ng daghang kalamidad. Persecuting the Anabaptist is the second reversal. Magbarug ka karon sa kamaturan, Pastor Kusgapa, daghang mga sauko sa imo. Di katagdon sa imong silingan, di katagdon, bisang panihintulong, bisang panihintulong. Kamong mga young people, minsan mga pamilya ninyo, mga suko, kaya nagbarug na mo sa kamaturan. Nung sila mga apostles ay ipang lutos, giingnan sila, undangan ninyo ng pagtudlo sa ngalan ni Kristo, undangan ninyong pag-convert sa komunidad gani. Unsang imo nila, kaya kung di ka mumuundang, pamlisuhon ka mo, pamatsyon ka mo. Unsang tubag ni Kristo, ani Peter, sabi niya, we ought to obey God rather than man. Amen. Dapat na mo sundon ang Ginoo kaysa sa tao. Amen. Ang dugo ng mga Baptist na manalaytay sa atong mga kinabuhi. Amen. Willing ta nga mubayad og presyo kung di kinahanglan, basta dili lang nato'y kompromiso ang pulong sa Dios. Amen. Ang ikaduwa is opposing the preaching. Daghan ang dili mo kuan sa wali. That's why kita nga mga Baptist, bisan pa sa Bible, wala nadako, meaning dili at dinagbuhay. Kapmay lang ang mga lokal nga simbahan sa Galicia, sa Corinto, makita mo sa Thessalonica, sa Epeso, sa mga lugar nga masugda nila Pablo, mga misyonary, mga gagmayra, nga naman, wala ta nagaplis ng tao, dili numero ang atong ginapangita, ang atong ginatanaw, ang kalab sa tao, ang inaangkan ng lokalay, na mag-convert sa tama, na Kristyanismo, nga tinuod niya pagtuod niya kang tao. At kung manang 5,000 ang membro mo, kung puro pasi naman. Amen? Amen. Kung puro naman mga compromiser nga wala nagkakabana sa ilang pagkakristohanon. And that's why kita nga nasod professing Christian lang kita. Sa bakbak lang ang atong pagkakristohanon. Pero dili sa kasing-kasing. Kaya nga naman, nagalubad kita. Nagalubad ang atong mga leaders. Walang kamatuuran. Musulti sila sa ilang campaign. Pero pag-abot sa ilang pag naana sila sa pwesto, wala na katong mga pangako nila ng mga kalsada. Wala na yung mga pangako nila ng mga eskwelahan. Puro na lang pangurako tanan. Hindi ko man ginatanan, but 95% halos tanan mga kurako na naman. Amen. Masuko ng masuko, maunang wala ang ginasaluduhan. Amen. Upusing the preaching. Muwali ka karon, dili mo human ang tao, muulit. Ha? Naitabo na ba na din sa inyo?
Ang pagdiyo masakit ng wali, murang daghang ka ng pasangil, maulit sa mo. Ha? Daghang ang di makahuman o wali, kaya nga naman, maunsa, igo ka sa wali. Wala na mo ni ginatuyo na igpon ka mo sa wali. Wali ka balo sa problema ninyo, ako karon, wali ka balo sa problema ninyo. Kung maigugman, dapat salamat, taka ang ginoon, igugma sa anak. Pag ang amahan ng asaba sa anak niya, pinangga niya ng anak niya, nga dili niya gusto mga mabungkam ng kinabuhi, maunang igno niya, ayaw paghimo ni anak-anak, kasaba niya, ano man nagkuhan ka ng druga, ano man nag-inom ka, ano nag tungod na higugma ka sa anak niyo. Pag ang pulong sa Ginoo ng asaba sa ato, ginamit ang pastor, wala na suko ang pastor sa inyo. May paghigugma lang ang Ginoo nga gusto niya nga tag-o mahulihi ang tanan, mapahimangnuan kadaan, kay ulihi ang pagmahay, aron dili mabungkag ang kinabuhi. Para sa kayuhan mo pag may mga kasaba nga madungog sa mensahe. Amen? Ayaw ka guol, ayaw ka pangluod, ayaw dayon kay ubos. Wala na ginatuyo. Mas maayo gani nga maiguta kay nagkasabot ka na nga ang Ginoo na higugma. Amen. Dili ka niya pahimangnuan kung wala siya paghigugma kanimo. Pag ang amahan wala pahigugma sa anak, ingaw, sige, bahala ka diha, di ba? Bahala ka diha, maunsa ka, sige. Oh, wala na siya pahigugma, pero kung may pagpakabana ka, may paghigugma ka sa anak mo, himuon mo ang tanan. Para lang ang tingan ka na. Amen. Pagmauling isa, reversal of the baptism because they oppose yung tinatawag nating mga preaching na karon. Bilik na. Kwan. That's why may mga pastor karon na para dili maupos ang preaching nila. Mugimo sila mga mensahe para pakatawa, puro lang tanan pang duyan-duyan sa mimbro, ipo. Apuhap. Labi kayo pag uling sa mimbro, ninduta itong wali ni pastor. No, yung ilustrasyon niya, nakatawag yun ko, sakit yun ako tiyan. Pero wala, di ay doktrina nga nakatag sa akin. Daghan nga mga style nga wali, nga puro lang, pang paano lang sa unod, dili sa kalag na to. Pasalamat na kung minsan may mga wali nga masakit. Amen. Dahil ka na para paglipon sa ato, mga isa. Amen. Ang sa pa, ang pangatlo, isa sa problema nato karon, nga naman wala ng revival, nga no puro na lang corruption, kay may mga imbes na ang Bible ang itudlo, mga tradisyon na. Mga tradisyon nga giimbento sa tao, kay negosyo manggod ni. Sa amo sa baptis, wala bayad ang bautismo. Pero sa ubang simba, may bayad. Sa amo, wala bayad ang kasal. Sa ubang, negosyo na ang kasal, 5,000 ang minimum karon. Halos tanan, kandila, may bayad. Tanan mo nga hikapon sa kuan, mga pamplito, mga unsa, diri sa ato, Bible na to gani, halos ginapanghatag ka na to. Amen. That's why pag ato yung pastor kuska pa dito, basta may extra, padalaan ko siya. Kaya nga naman, halos ginahatag na to, mga spiritual nga butang. Pero pagkalang mga simbahan ka nun, nga halos tanan, mahimo sila mga tradisyon para may negosyo. Para may income. Nindot ning Christmas. Pero pila ang gastos nato pag nag-Christmas ta. At ang pangutana, asa gitudlo ni Kristo nga natawo siya sa December 25. Naaba nga sa Bible? Tao lang nag-imbinto ni anak. Kay mauna ang birthday of the sun, yung adlaw. Worship of the sun ka na. Ang din git-Christianize lang. Halag ibutangan pag Santa Claus. Asa si Santa Claus sa Bible? Satan Claus. Walang Santa Claus sa Bible. Santanas na. Pero Santa, wala. Pag na-verse mo ang Santa, guwaon mong in, ibutang mo sa uli, Satan. Yeah. Oh, daghan mga tradisyon. Sige, pakita. Ayan, may Valentine's Day. Tinamaan ang puso. Naigo ko sa pana ni Cupido. Oh. Mauna nga problema sa ato mga kabataan kay maraming Cupido nga mo pana sa ilang kasing-kasing. Ha? Wala ang Valentine's Day sa Bible. Amen. Pangwarta ito, negosyo ito. Unsa ba? Holy Week. May mga city palabras unsa ba para makapangwarta. Oh.
May naang mga Mother's Day, Happy Father's Day, kining Hunyo, Father's Day. Bang-un